Sige dong kay moagi man to sila si RJ dere. Ato tong atngan, nya mo balos juga ha. Sige ha. Bantay bitong mag-ana-ana pug ka nga kana sinumbagan man nagbata. Pinapista pandamong di ka manari. Aw, ato ni tari dong kay kondisyon man kuning mga tao. Nali korta. Ikaw, gusto ka na Di kusta, siya daghan bitaw barkada. Ang mali na kay ako kinutusay ra man ni kuha. Kani manuka. Dara siguro na Ayo. Ayo. na kay barkada dungit. Sakay tuyo ane. Ayo, panangitan ako sa ruman ng mga laag me. Tamil, maglaag Tamil. Unsa ra puwi trip ani mga tao kana? Oh, nyara nakik. Napoy ko sa sulod. Gwapa sa kubiki na ako mga barkada. Hoy, Romel, dugaya ko di mo. Hoy, Romel, asa naman ka? Gaya pintuhanan. Dungit. Imong kwadre mga barkada kahulat. Gaya tataan. Si Kuya. Oh, mugawas na Kuya. Tara, mga na ta. Gaya sa dimo ganiya ro paabot dire. Oh, Jod. Tara, tara. A few moments later. Dong. Ngano man kang guol mo kay kagnaong dong? Eh? Nam ni black eye mo dong. Isa nga kulata nimo. Wala lagi ya. Ah, ikulata mo ra man ka atong itamak-tamak kag kalabaw dong. Okay? Wala lagi ya. Eh, klaro kay ni isa pang ginagbuhatan ito. Sultiin na lang ko dong. Kaning naong nga dong ikulata mo gini dong. Pag tuk-an ang tarong mo dong. Wala lagi ya. Eh, kaya atuon na to, atong-atuon. Wala lagi ya. Ah, bakit kung sa pa'y kalaki nyo dito nga nang laag mo kaniya. Oh, pati kapunugan nyo pagsulti ng tarong god. Bitaw, ya gikulata ko niya ni RJ bitaw ya. Nya, asa man sila ron? Tuwa dito ya. Atuon na to. Sige ya. Nya, kabalo ka manukmag, balos ka. Dili ko lang nakbag ya. Nga, so, pati kapunugas na ako mo nagpasukmag kung hindi ka kamao manukmag di ay. Taon man niya, dili ko lang nakbag. Goy, nya, unsa man na to pagbalos ani, ganahan ka kang balos. Ikaw na ibalos ya. Pinabadahan nga. Ikaw may gikulata, nya sila may nakasala nimo. Madag ako yung mangulata. One eternity later. Oh, daw. Oh, ya. Kamu mga barkadaha ato ganihan eh. Kumilos ha? Oh, kami. Oh, kaya. Uli man diri nga kulatado. Ano man tong nabundok tunaw? Nah, wa jud ko kabalo na ya kay si Eric naman to yung kauban ganiya. Na wala jud koy labot na iya nga sila ra may kulata. Abantay bitaw ako gintawgon si Romel kay mabunog jud kay to dire. Kamo ra man kaubahan ako ganiha nya. Ni uli man nga hinuktok dire. Nabundog man ang naong. Dong, Mel, dali ko diri dong Mel. Ya. Aray daw. Tudlo ako no ani nila dog kisay nagsukmak ani daw. Kani siya ya. Taka man ka oy nga ako'y gisukmag nimo. Share lagi gisukmag ni Romel ya kay naabtan ako yung gisukmag ang dapit sa mata ni Romel. Kisa may gasulti ginyo tinuod. Pero Mel, kinsa mong ginagsulti ana? Tinuod yon. Si Eric lagi ya. Sa kadugoy namang barkada ya karon pa man siya ni angkon nga bayot siya. Hikap man sa kumbukton ya maong gisukmag nako. Tinuod na ilang gingon daw. Nga gisukmak ka ni Eric yon. Tinuod na ya. Wa sila kay bawo nga pwede na sila mabarangay, makabayad sila. Ug ngano gisukmak man pugka nga. Ingon man kano si Juan, Eric nga bayot man kano ka. Dili man ko bayad siya patakal man sa istorya ya. Ano naman nangil ra sila. Oh, Pati man bunuga unsaon man eh. Unsa may plano nimo? mobalos jud ko ya. Na bayot yun na siya, wag yun na siya na angko na mo. Sige mig kukuig ng himan bayot din na siya. Saksi jud ko na ya kay kusog isa mo siklap. Yun na yung barkada na ya kay bayot mo gud na. Panglakaw na lang mo dong kay basin niya
No, iso kay tinanawan ra ba dong. Basig mo gawas yung pagkalaki gid ani dong, mura man gyud tan-aw na ko ani nga. Naami gyud tinaguan. Magsulti lang yata dong. Black eye na sa inyong amigo niya. Ah, sige, sige. Pagkatahon niya. Kaya na mo siglaglag ha.